na daloy na kaya pa nimo ang daloy nimo. O kaya pero ako din naktan na usab. Ayaw pagsulti Ginoo kay way maminaw nimo. Mga higala, daghang kinangutana kung asa na ang mga sikat kaniadto diri sa radyo o telebisyon. Pero karong buntaga, mga higala, akong ihatag ipaila kaninyo ang usa sa mga sikat nga naila na kayo sa tibuok Visayas ug Mindanao sa radyo. Kaniadto inyo ni mabati buntag hangtod na sa udto, hangtod na gani sa hapon, ug inyo ni mabati ug tingali inyo ning gikamingawan mga kaigsuonan. Usa sa mga sikat nga naglingaw na to sa mga komedya niadto mga panahona nining tuhura mga kaigsuonan si Max Daloydoy Andrino. Pari Max, mayong butag. Mayong adlaw nimo diha. Musta? Mayong adlaw pare. Tarungon sa lingkod. Ayun. Uy, kumusta ra man ka karon kumusta naman ka karong mga panahon? Taon-taon na nga wa na kamadungog sa radyo sa ato mga kaigsuonan. Nahunong ko pag-abot sa COVID. COVID, oh. Kay katapusan ng radio station nga ako gi-apilan. Dili ba ni pag-unsa sa RP, sa RMN, sa DSP, for 5 years time. 5 years, Pagka 2020, nagsugod na to COVID. Pag Marso, dito na ko sa Argao. For 3 years time. Dito sa Argao. Tuig. Pag ikaw pat dili na ko sa barangay sa Dayo, gibalhin ko sa ako anak ng laki, kaya sa anak na ko babae, ang kamagwangan akong nasa sa Dayong, barangay Guadalupe. So pila na katuig, wa na ka sa radyo na, nga kay mga tao nangita na nimo asa na mas Max Andrino? Wa na ko, pag radyo wa na yun. Wa na ka. Upat na katuig. Upat na katuig, wa na ka radyo na. Okay. Wa na nga, karon pa ko katigo ko sa, katigo ko kausa sa FM. Sa Toledo. Toledo. Gikuha ko. Pero nakoy makita nimo kaniadto nga naa kay mga sa to tinuyo ba nimong vlog na kay mga diya sa Facebook. Katong mga ebanghelyo. Ebanghelyo. Pero ako sa ako tong altar. Pero giadto kong kausa ni Pulaw Rosa sa RMN. Kausa na nagjugchok. Ibalik ang Daloydoy ba. Pero sukal ito kausa lagi yun. Wanong balik. Uni ikaduha ka. Ikaduha pagkatong nimo. Kanang katong na Daloydoy na kaya pa nimo ang Daloydoy nimo. O kaya pero ako din naktan na usab. Nausab na. Ang ako tingog niya kaya pa. Still fighting. Pero sa dili pa ta mo abot karong panahon na pare Max. Magsugod ta sinugdanan kay daghan kay kuryoso nimo nga nihimo kang sikat sa taas-taas nga panahon pero wa sila kalibutan og giunsa nimo pagsugod di radyo. Suka pagsugod nimo sa radyo unsa man gyoy giunsa ka pagka-discover sa radyo gyud. Sa sinugdanan di ako sa CBC. DYRC man ni si Edgar Gutierrez. Until karon still fighting. Sa laing session lang siya. Sa laing session siya. Buhi-buhi pa siya pero ako kauban patay na. Gawas ni sa Priscilla na ganas, ito na buhi-buhi. So, nagsugod ka dito si BC? DWRC. Unsa na tuig ka? Mga 1970. 1970s. Pag 1970 ito, Marcelo. Correct. Sugod-sugod, nagpatid lata. Pagka 73, di ako sa DWCB kadiyot. DWCB, nagikuha ko ni Nanding. Unya nisika tumbuyo ka tutupo ba? Alas 12. Pero giunsa mo gyud to? Kanang unsa man gyud to nga nakit-an ka na sud ka radyo ni apply ka lang or unsa? Gikuha ko sa RPN ni Danny Anhing Danny Bernardo. Mutong pag dito tao kining Daloydoy sa istasyon DYRF. Nga itong panahon na nanginap nagita sa nag-announcer nga entertainer unya dumatulgo at the same time desilod na ko ang usa sa kamumot ba 1,000 o sa ni aning Bustos dito 1981 namugna ang Daloydoy na taong Daloydoy so kalto ug uni ang nakapasikat ako nitong unang panahon ako ikaw komedya
plus nga music. Ito panahon na kusog kay si Eddie Peregrino o si Victor Wood. Puli-pulihon ako. Igumadyok, Eddie. Igumadyok, Victor. Nisikat man. 1981 to 1986. Gikuha ko ni Danny Bernardo sa RPN. Unya, pag 1987, nagsugod ako. Ano na itulo ka mga reporters nga, nahibos na ko, gano'n nag-una ko pagka. Karigular. Gio-feel naman ko. Una, ingon tong namatay na nga, pagkuha og usa nga, kanang imong alalay nga, munong gitawagan ako, ay mutumag sa Ibi Butilio. Sa pika sesyon. Sign on na siya. Kunya, sign on sa ko, gitawagan ako na ko, mag-uban ta diri kay ako ro usa kay gitabangan kog two reporter gihangis na siya. Tinuod na. Ninundo pa man kun ini, giadto gyud ko ninyo dito sa station kato dito sa ikapila na taas kay tanan. Sa Luing. Yo na timing sa do nga adtong panahon na kuan ako nga mura tinguha na ko nga mo resign. So numutong timing kayo pag adto ninyo mo to nakakuyog kita. After few days no, nakakuyog kita. Nakakuyog ko tani mga 1987. Ay ana tingali mga kon. O sakto na after na sa People Power Revolution. 1961. Yes. Mo bitaw hinungdan nga akong anak ka maguwang laki gringo angan. Tungod ni gringo hunasan. Mo nag-lead ito. Pero sa imuhang pangradyo unsa may murag ups and down. Ari ta mag-una sa ups. O unsa may mga buta nakaagnig yun nga murag musulbong yun kag maayo nga mailagi ka nga ikaw si Max Andrino. Pagsugod na kong radyo sa RPN, Diwikisi, nagsugod og kanang Ebanghelyo sa buntag Ginoo. Nasuko ang ako production chief. Ay paghisugot ang Ginoo kay we maminaw nimo. Ya karon payo na kay buwali. Payo na kay buwali. Nimo ra siya sa usa sa mga community. Si Inday Maluwa. Kay mo kabalis ito unang panahon. Ako nang ninang. Imuni ako sa nang kumari kayo. Muna nga sukad ato nakauban ta buntag. Kung ako tig pre-program, ako tig hatod sa, ako tig padasig sa mga yes, tinuod na kay basta sikat nga ni imong program, specifically sa imong kubidya man to, niya isunod dayon ang mga serious nga program sama sa komentaryo news. Amo to imong mo nagitawag na tong pre-programming sa another program. So mo pabor mi adto tungod kay gipaminaw ka na madaan. Gipaminaw niya ang sunod, paminawon sad. Paminaw na sunod na. Hangtod nga to sa panahon nga nagbubuwag ka kay from 1987 to 2010 di ako sa Diwikisi. Diwikisi RPN. Gikan sa pagka-radio announcer, production chief. Pero sa una nakaagi kag dramaturgo. Sa DRC lagi. DRC. Dramaturgo ka sugod yun. Di ako gusto sa drama. Ay mo man gani adto sa karaan pa kay ang hapitan ng radyo sa una. Drama. Doon na mong drama. So ako sad diha sa ko nagsugod sa drama gani adto. Muna makausap tigong. Doon na tiguang, batanon. Luloy-doy, dili kay usara. Doon ay Max Andrino, doon ay luloy-doy, doon ay tiguang, doon ay babae, laki. Usap-usap. Tungod ka nagagi bang drama. Lagi. Makausap-usap. So unsay kuan ang nahitabuan no taga na imuhang pagka sa naagian nimo nga mga suliran o problema sa kinabuhi nga para nimo murag dako kay challenge ba. Unsa may nahitabo? Pagsugod na kong sa RPN, announcer, production, o ang katong panahon ng babagan ang pulong sa Diyos ayaw pagsulti. Ganahan mo kay kadtog yun. Ayaw pagsulti Ginoo kay way maminaw nimo og radio station. Pero para nimo sakit ka ito. Sakit. Pero sakit kay dughan ako pero katawa lang ko. Pero miabutang panahon nga siya na sab ang nahimo nga sub-sub kayo sa Panginoon. Karon, sub-sub kayo na kumausap. Mausap gini ang tao. Muna ginagayon sa English pa nga, there is nothing permanent in this world except change. Why like permanenting butang sa kalibutan ng gawas sa kausaban. Mausap yun. Ang grade 1 mo grade 2, ang grade 2 mo grade 3, mausap. Ang batang gagmay, madagko, maulitaw.
So unsay leksyon sa kinabuhi nga murag naangkon para mo ikapaambit nimo nato tanan sa imuhang naangkon karon nga kaniadto sikat kay istan pero gyapon karon ilado magyapon ka kay daghan gyapon tawo nga nagpaabot ganin nimo nga mobalik ka sa kahanginan. O unsay mga leksyon nga naangkon nimo sa imong kinabuhi ninibitang imuhang mga ups and downs ba nga nahitabo nimo sa datong panahon na sa diha pa ko sa Diwekisi gawa sa pagsikat sa Daloy Kalinae man to. Diya pati ang Amparo Muñoz sa Amparo Muñoz. Diya pati Kanding. O diha na ka na to o kabusin diha na ko. Buntag sa iyo. Ang yang at heart until now nagyapon. Yang at heart dugay na kay nang yang at heart ug hangtod karon wa gyud na mag gihatag na ko ni ani buhi pa man naghimog radio station si Wing Almirina. Siya may akong katbang nitong panahon na. Unang to kan buhi pa. Dagha mga pobre o niya tupo hangtod dito magpuyo sa laing nasod nagadato. Pertin datuan na niya. Ang karon naagi mo ko na panahon sa kanang kalipay, sakit niabot ang panahon nga gisiruhan ko. Niadto do na house and lot. Yan na dakugrango, ni manager. Karon wala sawa, wala bay, wala anak. Doon na anak pero kanang igo na lang nga. Muhayan hello. Wala hangtod karon mo na akong ups and down atong ako anak gustong hatol kuha, ako mo hatol akong kuha. Pero karon lagyo na kayo. Lagyo na kayo. Mga dagko naman sila. Doon ay kaugalingon ng mga pamilya. So, kumusta karon? Karon panahon na. Kumusta si Max Andrino? Karon kay nasiro man, balik sa uno. Balik sa square one. Kung dili ka magpaubos, ang Ginoo mo paubos. Ang Ginoo paubos. Pero una ka magpaubos, di kalimutan, kaya tao ni kalibutan, lumalabay lamang. Adunay kamatayon ang tao because of the original sin. Una ang tao ni kalibutan mamatay. Kinsay malangit, daghan kay mga isang langit. Kinsay mamatay karon wala mga isa. Kaya mga tao hadlok mamatay. Kay ganun hadlok man, gumikan kay ang sala sa tao padayon, nagbalik-balik, hangtod karon ang sala sa karbo, sala sa kaulag, sala sa kasuko, sala sa kasina. Mura nga karon panahon na bisan og mag-onboard pa ka og program sa radyo, ang imong advokasya, ang imong murag advokasya kalabot sa imong pagsangyaw ba sa pulong sa Ginoo, di ginamawa. Di gibuwa. Kay nagsugod ko 1991 sa pagka-minister, pagkumando og minister. Nahimo kong evangelizer. So unsay nakaingon gyud diha mag-ana ta diha sa imong pagka-evangelizer na unsa magisinugdanan nga mura naka-decide ka nga kini musangyaw nako sa pulong sa Ginoo. Dito mausab pagsangyaw nako sa primero na annulled man to na annulled kay way gugma. Pangutanan nako kaganiha Parimax. Diin man to magsugod yun nga ikaw ni-appeal na yun sa imong mga kalihukan, specifically sa imong programa sa radio, nga ma-appeal na yun ang evangelization. Diin magito magsugod. Sa primero, Lunes nga rin sa Birnes, sa Diwekisi. Pagka Sabadong Domingo, ato na sa Santo Rosario. Kaya dito magsugod ang kusog kaya dito panahon ng charismatic. Okay. Unsa gid naka-trigger nga nakahukom ka nga mo dangop nako kana mo i-evangelize ko na mupasa na ko Bible minaw nako sa pulong sa Ginoo. Nikalit man to. Nikalit to. Pag agi nako mga kanang timlanan ba nako. Nikalit man nya. Pag tabako nikalit ba? Hunong ko tabako, hunong inom. Ugo niya dihan ako sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Dito magsugod ang kausaban sa Pinoy, Lunes, Biyernes, radyo, Sabado, Domingo, aray sa Pangginoo. So unsay gikatabang? Unsay gikatabang nakatabang tayo.
Sa panahon sa pagradyo din ako muatakig isig katao, maluoy na ko. Di na ko mga saba. Pulag, ano na ko sa lingaw-lingaw. Relax lang. Relax na lang. Diyan na magsugod ang entertainment. Dibiya ko og pangatake, pangasama mga tao. Diyan ko sa lingaw-lingaw. Bisag problema mo pahiyong. Bisag usa ka sakit mo katawa. Kay ginaingon man nga, diya sa katawa, it is in giving that you receive. Sa paghatag ni mo, anak ka makadawat. Ako ginagi, ako, sa may pasabuti, sa pagdawat. Kung nagi, bansay na ko, apir ko ka-beauty, karang, kuha ba, katilingban. Diya magsugod ang kausaban sa kinuha, nausap ang kinuha, ibiya ko tanang bisyo, B-I-S-Y-O, babay, inom, sugal, yupyo, pugutang, ibiya anak ko tanan, o diya, nahimo ko lilisir, ikabig na ko ang imo-silyo, nahimo sa lilisir, diwan na may ka lilisir sa usa ka radio station, itong unang panahon, kunya, kung mag-lilisir, mo abot yun, kasakit, kalipay, agian mo tanan, na kumao na ni, kung da kayo, mo feel ka na magkasakit, ka ng problema. Kaya itong unang panahon, sige mo naghudya ka, lingaw-lingaw. Tinoon na. Labi na matanon ka pa. Labi na matanon pa. Dili po ito maguna-una kung sa'yo umaabot. Kung sa umabot, importante, lingaw ka, lipay ka. Sige, taglipay-lipay. Pag na kayo makakudular ka na, makausap ka na sa imong kugulingon. Pero, karon og na kay programa sa radyo pananglitan madapan nimo. Madaw. Pero kalingawan entertainment. Di na mga sabag tao. Maluoy ka na magtao. Dili ka komentaryo. Kay ako nang gitiman ang pulo Ginoo nga do not judge. Ayo paghukmi ang imong isig ka tao. Kay kung imong hukman imong isig tao, hukman ka sa Dios ka nagtan-aw kanimo, naminaw kanimo sa tanang panahon, sa tanang higayon. Kinsay ganahan nimo nga Max Andrino? Ang kaniadto nga Max Andrino ug ang Max Andrino karon nga although naapang imungan pero dili na matawag na to og sikat gyud kaayo kung itandi ni atong unang panahon. Ni atong unang panahon Max Andrino ato labay naman. Ang Max Andrino karon murag nindot kayo kay doon na ni Ginoo. Apil na Ginoo. Niya to, way po pag-uros. Pero Max, nindot kayo, nindot kayo itong ipaambit ni mo sa itong mga viewers. Nindot kayo, sana mo nang ako mo, pasalamat ko ni mo nga nakagahin sa oras nga ma-interview sa nako kay nindot kayo tanan ang imuhang ipaambit nga to sa itong mga kaigsunan. Gikan si imuhang mga naagkaagi kanyad to, ug lakip na usab sa murabag total nga change ba sa imong kinabuhi, sa imong personality nga kung maguna-huna ang mga tao, ulahi naman si Max Andrino karon kung itanong ka dito. Lahi ang Max Andrino. Binabay na ito. Ang Max Andrino, ang moderno. Ang Max Andrino karon, Max Andrino kaniadto, lahi. Ang Max Andrino kaniadto sa radyo maglilingaw. Karon. Apan inigawa sa radyo, Max Andrino magsasangyaw. Salamat kayo, Parimat. Salamat Thank you. Kayo. Salamat kayo.